Ma'am, kung sa imong pangalan, ma'am? Nora Minister. Nora Minister. Pila edad nimo? Karon kuan January 77 na ko. Oo. Ano? So unsay imong panginabuhi, ma'am? Wala may akong pangabuhian kay pirmi man gahubag akong tuhod. Ang nagpakaon lang sa akong mga bata. Kanang gahubag imong tuhod, unsa nga naman na? Kun kuan bang kuno ni arthritis. Arthritis, dugay na nimo gibati? Dugay na. Dugay na. So nahinumduman pa nimo pila edad nimo sa ding imo nang unang nabati na? Ha? Nakadumdum pa ka pila edad nimo tong naka-experience ka ng pagpahubag sa tuhod? Mga 50 akong edad. Subot pa sabot nga 20 ka tuig na ka pinagagwanta ka na. Oo. Wala po na nimo pusulay patambal? Tambalan naman pero wa magid makuha. Wa gid makuha. Oo. Usa karon ang akong kaimtang karon ang nagpakaon sa akong mga bata. Kay wa na may akong trabaho kay di naman ko makakaya. So nami dala ma'am no nga 5 kilos nga bugas. So dayon na gamay nga school supplies unta makatabang ni sa imuha, no? Ang uban na to, no? Ang chairwoman sa Dasig. Sige, utang. Oh, salamat kayo. Kanang 5 kilos mga siguro ang gamay kadyo to na, no? Oo. Kadyo to na. May lagi unta to 25 kilos kung saan man nga itas ka basin pohon, no? Basin pohon sa sulod. Madungagan na kay magpadayon magini atong krusada. No, hangtod nga Pasko nga ato ang lawas. Ma'am, salamat na, salamat. Salamat. Sa kanunay, kita nagtuo ang pag-asinso ni Higala, pag-asinso usaba sa atong nasona. Buot sabton kung tabangan nimo ang imong kaugalingon nga moasinso sa malawang nga mitapang ka nga moasinso ang Pilipinas.